lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masgama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Sa dugay panahon nga kita nagkauban, ipakita mo ka na imong pagkabuutan. Magkuyog taman nimba, manuroy tag mga unsa mabugnong sinihan. Ikaw akong hagwaon, apan kalit lang gyud akong nakuratan. Wala ko magdahumaw sa imong batasan. Permi kang saputon, imo kong pakasadon. Gamay ra ang problema, imo kong awayon. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masgama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Mamisita ko ni mus balay kada gabi, aron ipamatuod true ang love ko baby. Bisan nagyampong med imong ginikanan, manigo arin nula ilat ang bukharan. But it's okay, akong gisabot ang tanan. Naalang yun ko ni mo gay kahiubsan. Nakitan ko ikaw na ay laing kauban. Baka kung kang dako imo akong gibuwagan. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masgama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Tamis kaayo imong mga pulong, nindot paminawon kung ikaw mo hunghong. Ihatag kong tanan, ikaw ang gisaligan. Saway igong basihan, imo akong giluiban. Musulti lang taka kundi nakaganahan. Kusukay kang mutagop, di mo ko prangkahan. Gisakitan ko sa imong gibuhat karon. Wapa kay ka, kaayo mong duklon. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masgama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Pagkapait palandungon ning gibati ko karon. Subo ang dugan ko kaway laming ikaon. Maglibog ko kung sayangay na kong buhaton. Di ko makatulog, ikaw huna-hunaon. May pagadto na lang sa bukid ko magpuyo. Mananom o kamuti kanimo magpalayo. Kalimtan ko na lang imong bugmang giahak. Bahalag manigo ang bahalag mga pahak. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masgama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. At gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masgama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong Gikan sa Bitok-Bitok Drama Productions. Ang pinakauna nga live comedy drama sa balat ng radyo. Ang drama nga way klaro pero makaangat sa ekonomiya nato. Ang drama nga makapapukaw sa kagahapon pero dili ka makamata kay bilar gihapon. Ang drama nga magsigi kag katawa kung masubraan didto ka sa mental mo tugpa. Ani ana ang Gugmang Giahak. Gugmang Drama Edition. Drama Edition. Oo, dinala ko ni makaya ang sitwasyon. Baho kang ilok. Unsa, maura na nga rason.
Gusto ka makipagbulag tungod kay giingnan tagagbahog ba maura na? Nabikil dayong ka, ayaw mo pagbuot. Ayaw ko ninyo buot kay hako ning kinabuhi. Magbuot day mo kung gusto ko mag-ML. Ayaw mo pagbuot kay ako ning kinabuhi. Ang tingog sa lalaki, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa babae, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa tiguang, Bernie Bitok-Bitok. Iya na lang tanan para dili kalas og budget. Directed by Bernie Bitok-Bitok. Og ani ana ang tigbasa, ang Hilas King, ang baboy nga naay dimple. Why lain? Bernie Bitok-Bitok. Nagsimula sa patikim-tikim, pinilit kong gustuhin. Bisyo'y nagsimulang lumalim, kaya ngayon ang hirap tanggalin. Kabilin-bilinan ng lola, wag nang uminom ng serbesa. Ito'y hindi inuming pambata, mag-soft drinks ka na lang muna. Pero ngayon ako'y matanda na, lola pahingi ng pantoma. Ayan na nga, tumataas na ang amats ko, kasi lakla maghapon magdamag. Oh yeah! Mayong hapon, mayong gabi mayong bundag. Tungod sa mga oras na minaw karoon, ano na po ang inyong kinaham, ang inyong paborito. Di ba Ang giingon nga super lap trip na programa. may tumang nakahain, ang sabi ng lasenggo sa amin, pare Pawala sa problema, pawala sa kalaay. bili Ang inyong programang Gugmang Giahak. ng serbesa. Ito'y Live comedy drama kauban mag-stop, ang inyong igsuon, Brother Bernie! ako'y matanda na Bitok-Bitok! man. Hello sa Entalandia, Bernie Bitok-Bitok po! Mahirap, mahirap, mahirap ang maging Kapoy ba ya, kapoy? Kas- Mayong hapon, mayong buntag, mayong gabi. Sa tanan mga nakatanaw sa online, sa Facebook, Bitok-Bitok University. O sa mga suki namon tigpaminaw sa among mga radio station all over Mindanao. Nagbuto-buto, nagpaka-paka, naglagapak. Partner Radio 94.9 diya sa may Oroqueta City. Iwagay-wayang mga kamay sa mga taga Oroqueta City, hay? O siyempre sa Plaridel, Misamis Occidental, 97.1 Mix FM Plaridel. O diapod sa 92.5 Mix FM Aluran. Kumusta mo sa mga taga-Aluran? Iwagay-wayang mga kamay. Og diripod sa may Caraga Region. Nagbuto-buto diya sa may Nasipit, Agusan del Norte. Radio Servisyo 94.3 FM. Og diya sa Butuan City. Hello sa tanan mga taga Butuan sa 106.9 Radio Katribo Philippines. Hello po sa inyong tanan mga bossing. Og siyempre, Lahosta sa 100.7 Tambuli Infinite Radio Kidapawan City. Dahil sa may Cotabato, Ilosen tanan. Basta may Again, sa tanan mga naminaw sa radyo karon, kung gusto mo magpa-shout out, ng laseng, adto lang mo sa Bitok-Bitok University, paki-follow akong Facebook, tapos i-PM din ko ninyo. Isulti lang inyong shoutout ug asa mo dapit. nang
Kaya ako ng pambasahon ha. Ito'y hindi Pwede man nga karon di na ko mabasa, pag sunod na pod na episode na ko na mabasa. Ana ra di ang mga tirada ni ha. pero ngayon. Salamat kayo sa inyong pagsuporta sa atong lap trip. Pampawala lang gyud sa kalaay mga igala. Kini ang gugmang giahak. So ba kabulol ba na ako ron? Gugmang giahak kauban si Bernie Bitok. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Sura ginawa. Dear Brother Bernie, mag-ampo kita. Tana katong mga tao nga sigig simba, tana ilan ang mapasaylo ang ilang mga Mayong adlaw kanimo Brother Bernie Bidok. Og sa imong mga suking tigpaminaw sa imong pampawala sa problema nga programa. Itago lang ko sa pangalang si Divine. Before nato ipadayon mga igala, ang atong gugmang giahak ay atid sa atin ng Ashigo Plus Herbal Capsule and Ashigo Plus Herbal Coffee. Kung muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-Ashigo ka na, epektibong masaligan, huwag kang nambalatian. Sa Ashigo kumpleto ang imong kayuhan. Healthy life, Africa, protektado ka pa. Mag-Ashigo ka na, epektibong masaligan. Mag-Ashigo ka na. Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule. Ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminaw. Ang si pangalan sa mong banoy? Virgilio Simbahon. Unsa man digikuan sa doktor siya? Ni. Oh, damn. Dayon, nabulhan na siya dugo. Then, baka gusto din siya magkita niya sakit. Dayon, magkainom siya ng Ashigo. Bisa man sa kadungog ka na? Oh, dili sa radyo. Then, maminaw ako may permia lang. Diba? Then, testing na yun siya. Ala lang Ashigo, pagkitaon kay mahiwan yung away. Hindi, kumusta man si tatay pag inom pagsulay niya sa unag, Ashigo? Oh, kayo arthritis. Oh. Naulian man, kapat lang niya itong mga 5 siguro. 5 ka kapsol? Oh, 5 ka kapsol. Oh. Pagbalik, wala naman. Oh. Na-stop. Oh. Nang sabi sa ginang buntag ko, dahil palitig ko ang Ashigo. Kasi siguro maayo yun niya.
Ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee mapalit sa Farmacia Jessica 1 and 2, CP Pharma, AMG Pharmacy, Midgrace Pharmacy, Parmetron Pharmacy, RNC Pharmacy, Claros Variety Store, Gordon Smith Shop ug niining istasyon. Mag-Ashigo Plus na Herbal Capsule! So karon lagi ni akong giingon ba? Dagang salamat day kang Ninang Ninita. Ninang Ninita, maayong adlaw nimo diha. Ay, nakadungog lagi siya aning Ashigo Plus. Tapos nakaingon siya, kay familiar day siya aning Ashitaba mga gala. Kaya ding iyang anak, nakatarbaho sa Japan. Sige, nag-ingon daw yung anak aning Ashitaba. Sumunang pagdungog niya ning atong Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee nga ang main ingredient aning Ashigo Plus is kaning Ashitaba. Kani manggong Ashitaba, usa ni siya ka ilado kayo nga herbs o herbal plant nga makita mismo diha sa Japan. Mao ni ang ginagamit sa mga Hapon nga makabo sa ilang immune system. O sige tagadukan na, usa nang busog immune system day Brother Bern. Sa imong kaugalingon ba para healthy imong lawas, para di ka dali madutlan og mga sakit-sakit, mo nang kailangan murag na kay panagang. Mo nang matingala mo na mga tao nga dali ra kayo mahilantan, maulanan lang gamay. Pero na uban mga tao, di gyud dali masakit tungod na kay lig-on ng ilang immune system. Ang Ashitaba nga maoy sagol sa atong Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Naani siya puno kay ni siya antioxidant ug immune boosting compound. Nga mo ni siya mahimong tig-protektar sa atong mga kalawasan. Mo nang mas maayog yun mag-inom tag Ashigo Plus Capsule o Ashigo Plus Coffee nga di ta maghulat nga grabe na atong balatian. Himuon na to ni siyang vitamins pang dipin sa daan sa kaugalingon. Makareduce pa gini siya inflammation. Ha? Kaya doon na kini anti-inflammatory properties. Nga natural kini nga remedy nga makareduce sa inflammation sa atong kalawasan. Ang Ashitaba maayo po sa atong digestive system. Kaya ang Ashitaba nga sagol sa Ashigo Plus adunay dietary fiber. Kamo maglisod mo kalibang, galisod mo. Constipated mo perminti, gusto ka malibang pero murag feeling nimo bugat imong tiyan mo di ka kakalibang. Mao ni ang nindot sa Ashitaba. Ang ato paging Ashitaba, good source po niya sa potassium o ubang mga minerals na makaregulate sa atong blood pressure o makareduce sa risgo sa heart diseases. O ang pinakadabis nga kong ganahan aning Ashitaba, aduna kini sulod o nani siya mga compound nga maka-enhance sa atong brain function. Og makaprotect po niya sa mga age-related cognitive decline. Mao nang sinanay perting lipaya nga naning Ashigo Plus Herbal Capsule o Ashigo Plus Herbal Coffee. Sukad na iyan na daw ning gimintain mga higala. Lami na kayo iyang paminaw. Gitawag kinig Ashigo Plus. Kay di lang Ashitabang nani ini. Napagini siya'y turmeric. Napagini siya'y guyabano extract. Mo nang epektibo gyud kayo ang Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Ay mo kabala ka, FDA approved kita. Ang atong Ashigo Plus available sa inyong mga suking mga parmasya tindahan nga dool sa inyong lugar ug available mismo sa radio station na inyong gipaminawan karon. Gusto po ninyo nga mag-Shopee, pwede ra po ninyo na i-search. Pwede sa ko ninyo i-PM kung gusto po mo. Kung namoy mga dugang pangutana, ha? Dagang salamat ninyo diha.
ay kalimti Ashigo Plus Herbal Capsule o Ashigo Plus Herbal Coffee. Itago na lang ko sa pangalang si Divine. 21 anyos. Bago lang kong graduate sa education o naghinaot nga tana makapasar o moabot sa punto nga mahimo po kong teacher pohon para makatabang sa akong pamilya sa ilang kahago sa pag-eskwela kanako. Katong nag-eskwela pa ko, usa ko ka student assistant. Ug didto nako naila si Carlo. Nga pareha po nako usa ka student assistant. Sa primero na kong tanaw kang Carlo, akong dawaton, nga gwapuhan ko niya. Nakakrush ko ni Carlo apan nahugno ang akong kalibutan sa diyang naibawan ako nga naanaday siya'y uyab. Oy, kabalo ka, Divine. Ayaw na pag-assume kay si Carlo na ibawaan ako naday siya'y uyab. Age. Tinood ka na ni mo na ibawaan? Tinood lagi. Miski galing kami itong uban akong mga classmate ganahan ni Carlo pero naday siya'y uyab. Uy. Mao ba? Oo, tabalitan ako murag ka ng murag anak man siguro sa politician man siguro. Na oy, nahugno akong kalibutan. Agad. Sana mo nang gingon nga kuan. Pass na lang sa pass. Kabalo ka ganahan begi ko ni Carlo kay buutan siya. Tapos buutan pag yun. Laoy, tanan na lang yun, buutan. O basig sa dagway ra siya buutan. Miski galing ako ganahan sa kunya, oy mo tanaw ko siya maglaway-laway, yung ko baragawag irong buang ay. Pero wala na, dawato to ka matuuran nga wala na. Wala tay chance tanan kinasay uyab. So magkutom na lang ta sa tanaw ani ha, kanang mo nang giingon nga pasulyap-sulyap na lang kita aning kalakihan ni. Hay, mao ba di ay oy? Abi na ako nakita na ng akong future boyfriend. Napasayloag yung Divine. Dawato to ka matuuran. Nga, wa na gyud. Wa na gyud tay tsansa. Hi. Laka. Si Carlo. Excuse me. Ay, sorry. Mo ba din katong classroom nga dapat hinluan? Yes. Mauna siya. Divine, di ba? Yes, Carlo. Ako si Divine. Ay, mugawasa ko kadyot kay kuan. Di man ni maorder ni ngaro akong hinluan. Uy, lahi man dito. Mugawasa ko. Ano siya padulong? Anong ni lakaw man to siya?
pasensya na. Saya pang giingon. Di daw ni mao nga ron. Ni ani naman to diri kinakichismis. Actually, kita actually ang duha nga naka-assign ani nga classroom. Mao ba? Sortihan ako eh. Ha? Say pasabot ni mo nga swerte. Swerte kay ko kay guwapa kay akong partner. Say guwapa samok. Bitaw. Bitaw diwan. Swerte kay ko kay ay lagkalain na kay mga uban mo mga kauban ba kay mga ay lagkalain na mga bakang mga sila oy. Mga hugo pag tuhod. Mura bitaw sa inyong duha, murag sa inyong tanan, murag ikaw ragi itsuraan sa yung grupo ba? Samo kay ka Carlo ay pag samo. Sige, maghinlo na tao eh. Sige, asa man ta magsugod. Ikaw, amang ka gusto magsugod. Bisan asa. Okay na bisan asa magsugod basta ikaw lang akong kaubay. Kalay mong gawin. Sige, dito tumoy siguro. Unsay tumoy? Kalamian ng tumoy. Uy, kalay. Tumoy ba dito ba sa kusina dapit din? Padulong din ta diris ubos. Alaganahan ko kanang magsugod dito sa unahan tapos sinahinay padulong sa akong ubos. Masum na itong ipang-istoryahan doon dari Divine Sige na, magsugod tas tumoy tapos padulong dayon sa ubos. Sige na, sugdan na nato ni masing mahapon ng tani. Bahalag always ta mag-away. Bisag mag-argue ta kanunay. Mubig ang imong eyes ug mag-jealous ka usay. Bisag mulingi ra ug sexy girl nga mulabay. Apan nayaw baya kalimti, baby. My heart belongs to you. Ug karon mo promise ko, higog mauntik ka, hangtod magulang ta. We will travel the world, bisag magsungkod ta. Kapuya mag-isi ay. Mag-study para bakoon niya. Lagi. Adyo lang, paway ko, pwede ko mo higda sa imong mga paa. Ahay? Say? Pwede ba mo higda sa imong paa kay kapoy ko? Sure. Sige, dari ka sa kong paa. Try Pagdasa ko really reaching out. Lamia si mong pao humok man kaya. Mao ba Maybe climb. Tanawa gali akong paa hamis. Mamords kayo wag pakay. Kapuya Anong guys mga datuon magpurma. Wow, may na lang at least ang forma dato. Actually, galisod akong parents. Igo-igo lang yun. Mo nang nag-SA ko kay may na lang makatabang, maka-eskwela og sakto. Ikaw? Wala lang, gusto lang po ko mag-SA. Like to make it with you. Sakto-sakto na po ba ya? Pero nainegosyo ginagmay pero mo pa'y pagsugod man gud. Can make it, girl.
Asa man ka, oy, singot man kay kakadulang ko na akong labakara. Pahiran ako na imong singot, bisos. Oy, kasingot man nimo, oy. So no, Humuta si mong singot, oy. Uy, simot-simot mga sa akong singot. I'm with Sa bagay ka na akong singot, ihaplas galing na sa mga kagid-kagid, makaayo ba na sa mga balatian. Salamat ha. Ka-sweet ba kayo ni mo eh? you through. Swertiya siguro si mong uyab no, kay sweet kay ka ba? Say uyab, wala mo kay uyab Ha? Siwa kay, kasi lang mo bangon sa gabi. Ano mo kay uyab? Tumboy ka no. Ay, grabe. Wala lay uyab, tumboy na dayon. Nightlight. Ano mo kay uyab, mga gwapo mo ka? Samo kay ka Carl. Ay pag anak gwapa big. Shemek eh. Bitaw ako binuang bitaw. Gwapa mo kay kaputi kay gaw. Wala bitaw kay uyab. Wala lagi ko'y uyab. Sige na, ayaw ko kantsawi, ba't kuan ko? No boyfriend since birth. Choosy ka no. Doon rin na rason nga nung single ang babae, it's either choosy o nagabaan. Ay, grabe siya, Dili pwede nga nakakuan lang, nakafocus lang ko sa studies. Hadlok magkukumasulog relasyon kay matupan nila makabuang maguyab-uyab, makadaot sa eskwela. O na sa high school, wag yun ko nag-uyab-uyab. May mangka. Namantan ako'y nagustuhan, pero na namang go'y girlfriend. Mo ba? Me through. May mangka Carlo, kay namang kay girlfriend. I'm sure swerte kay ang girlfriend sa imo ba? Di na to na istoryahan, Bi. Ay, ano man? Can make Sus, oy, okay ramang good na ako na kay girlfriend. At least lugar nga happy ka, and I'm sure swerte kay ang babae sa imo kay ako nakita buutan ka. Buutan, tapos buutan pag yun. Di na to na istoryahan kay bago lang may nagbulag. When there's no getting over that rainbow, when my smallest of dreams won't come true, I can take all the madness the world has to give, but I won't last a day without you. Unsa? Bago lang mo nagbulag? Oo. Nagbulag mi last week. Ayaw rin ko binuangi, Bi. Tinunay mag-isulti, Carlo? Oo. Naibawa na ako nga basta it's complicated. Ang iyang ginikanan, di ganan sa ko. Ako pong ginikanan, di po ganahan sa iya. Anam daw? Anang burag, bisa kung saan na mo pamugos, bisa kung saan na mo o kanang ipadayo ng relasyon, pero daga na kinadamay. Murabag ka ng, ambot po ba nilang gingon siguro nga we have the right love at the wrong time. Siguro di lang gid kami ba Sayang ba mga 3 years na po me. Mabay. Sa ka dia? Anong nahiwi mo ng baba dia? Wala lang. Naputol ang garter sa kong panty. So meaning to say, wala na gyud. Wala na gyud bay? Gilabya na ako siya bay? Pero wala gyud. Di gyud siguro kami.
Sige siguro kami para sa usa't usa. Ako gipalaban. Pero listen yun. Listen, laka. Carlo, ay naghilak. Sorry kayo kung ako pa nang gibungat ng topic. Sige, kuha na lang ta. Change topic na lang ta. Mag-story na lang tag solar system. Solar system? Kabalo ba ka nga mo ng pinakauna namong project together sa una? Anong solar system mo na among project sa una? Ganito ko na pera. Sorry. Di lang nato isgutan ng solar system. Kala to istoryahan na lang ka ng algebra lang to istoryahan. Algebra? Kanang pangitaon nimo ang value sa x. Anong kailangan pa man ako pangitaon ng value sa x nga x naman siya? Anong kailangan pa man? Pero kabalo ko nga nagi say value para sa ako Pero permitin lang ako kapag itao ng akong ex. Oh my God. My God, unsa naman Carlo, pasaylo ako. Di na lang ito istorya ng algebra. Si John Wick na ito istorya. Si John Wick. Grabe. Gwapo kayo ang kwan. Uy, ang movie nga John Wick. Grabing sinumbagay action. Yung kaayo ba, diba, Carlo? Muna mong gitanaw katong nagbulag, ba? I can't Ano ba sa John Wick? Muna mong gitanaw katong nagbulag, I was down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled, and I reached out to you. I could tell you were lonely too. Uy, Divine. Kadyo lang ako'y nabantayan. Murag close lagi kay mo ni Carlo. Nakado, naraban na siya uyabdo. Lakas kay, kung gimaawayan yun. Ay, bayota ka. Ulay nagyug kay kasakuan ba? Sa latest. Abi ko magmarites ka. Unsay pasabot ni mo, anak? Kabalo ka? Dugay na dahil sila bulag si Carlo iyang uyab. Ah! Unsa? Walay ko kabalo, anak. Kisa man po ka para makapusa ka ginikanan ka. Siya man po'y nagsulti na ako. Nga moto, nagbulag sila. Basta it's complicated daw. Munang ako, na ako diri ang shoulder to cry on. Ala, oy, sana all shoulder to cry on. Kabalo ka day, kanabiyatong, kanabiyang shoulder day. O sa day, kay kung hilaptan ito ng shoulder, kay ang mga tiil kay mubika sa... Asa man ka, oy? Nagselos lang ka no, kay close kay ni Carlo no, mo na. Ay Divine. Oy, Carlo. Mao ba? Sige mo, gawas na ko. Kay lisod na ma-out of place. Bye, lovers! Si Bye, lovers? Pasag ditong bayota to. Dungan tagkuhan ka nung, Lunch? Ha?
dungan tag lunch karon kay actually birthday na ako. Ha? Uy, ano mga nagsabay nga birthday man din nimo? Walang ko nagsaba. Di ko ganahan mag-celebrate og dako. Gusto na ako nga kanang ako lang. Og kanang ikaw. Okay lang ba nga ikaw kung kauban? Ay? Ako yung ngano ako, Carlo? Wala lang. Pero ikaw rin ko na kung close ka rin dali. Di sa ko ganahan nga ako ra isa mag-alon kay wala na kami numduman na po na akong ex. Pwede ba ubanan ko nimo para di kay mag-uol akong birthday karon? Sigurado ka ana ha? Bas imo din mga ginikanan. Dito di ka mag-celebrate. Sige lang, may panihapon Diyos balay. Nga ko lang yun nga karon lang gun nga mag-enjoy lang ko ba? Pwede ba ubanan ko nimo bi para di sa ko mag-uol? Sige, ubanan ta ka. Yes! Basig, pwede ra ba kabisag asa dalon? Ikaw, Carlo, kung asa ka malipayon, maubal lang ko sa imo. Okay. Maulaw man sa kuani, oy nga sa tanan diri ako magini mong gusto ubanon. Sure magyud ka. So kita ra gyud duha. Galing kita ra duha. Sige. Balanta ka kay sige kay birthday man ka nimo. Daw bi. Bisag asa? Ikaw, ikaw pangalan, Carlo. Sige. Basta bisag asa ha. Sige, mauban ko nimo kay birthday man nimo. Carlo, anong diri mo ko nimo gidala? Ingon ba ka nga bisag asa? Diri ta ka gidala. Ala, oy, unsa man ni? Anong dagan makinay sa amin sa dingding? Naisamin sa kilid, naisamin sa taas. Tapos napagyoy tubo. Wala, gituyo lang na siya para part na sa design para murag dako tanaw ng room. Mao ba? Ala, oy. Ngano na may cat 3 diri? Wala ka nang. Ikaso manggo kong kapuyong ka. Atis pwede ka magigdahig na. Ala, oy. Ano yung animan ng mga chinelas diri? Dili man Paris. First time pa rin mo makasulod diri. Na, oy, first time pag yun. So yung ani gida yung mga chinelas dili Paris. Gitoyo na para dili tablahon sa mga kuan panulod diri. Ala, oy, pati naman remote control napay PC, wa sila isali. Wa sila isali kay mismo ang mga remote control gatablahon gyapon. Ala, oy. Unsa ni nakabutang diri? Namalagi telepono ha. Mo dial lang kag 0 kung gusto ka mo order. Unsay mong gusto ka unon? Kaon sa before ta ka kaunon. Unsay? Unsay kaunon? Shame. Or gusto ka unya na ta mga on after. Uy, Carlo. Sabi nahado na nagikuanin sa imong plano ba? Kabalo naman siguro ka sa akong plano. Kabalo ka, Divine. So kaniabot ka sa akong kinabuhi na limta na gyud ako akong ex ba nga grabe nga pasakit ang gihatag kanako. Mao ba?
Nagpasalamat ko sa imo nga ikaw mo'y nitapak ug niayo sa nabuak na ko nga kasing-kasing. Na timingan ramanggod nga nagdala kog bulkasil. Tungod kay na-repair nimo ako nabuak nga kasing-kasing. Pwede ba ako na pod ang moalaga sa imong buak? Usay buang. Usay buang. Kabalo na ka sa akong pasabot. Ito lang ako tanawa galing. Ala nganong nagbitbit man kag maso? Kaysa akong panggiingon gusto na ako tapakan. Ug akong ayuhon ang imong buak. Akong gusto tol-iro ng imong hiwi kayo nga gutter. Carlo, pag sure anak Carlo ba? Wala pa ba ako sukad nakatisting nga gitulid ang akong gutter? Mao ba? So ako palugar ni kung ako manggalin ning sugdan ron? Brag anak yun. Sigurado ka na, Carlo? Basig sakit na. Medyo nga nagid sakit yun ang permero pero kailangan magitol-iron. Mo nang pag mag-ulan dagang kay pisik tungod kay hiwi imong gutter mo nang kailangan gyud nato na reparon. Carlo, kulbaan ko first time ko. Ayaw ka balaka. Ako'y bahala. Agay. Carlo. Murag medyo kuan dyan. Ayog lihok. Ayog lihok divine. Carlo. Agay. Gipaspasan na nimo ka agay, Carlo. Ayog lihok. Kay hiwi kay diring dapita. Grabe gyud kay hiwi. Carlo. Sakit nga lami, Carlo. Kailangan paspasan. Divine. Divine. Carlo. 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 Take me back into the arms of love. Need me like you did before. Touch me once again and remember when there was no one that you wanted more. Don't go, you know you break my heart. She won't love you like I will. I'm the one who stays when she walks away, and you know I'll be standing still. I'll be waiting for you here inside my heart. I'm the one who wants to love you more. Mubalik ra ang Gugmang Giahak Drama Edition with Bernie Bitok-Bitok. Kung muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asigo ka na, epektibong masaligan, huwag kang nambalatian. Sa asigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, Africa, protektado ka pa. Mag-asigo ka na,
Miramax. Grabe gyud kagahi. Birthday cute ka lang Miramax, Miramax, Miramax. ang banag asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Hello mga bana, malipay mi nga puotan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi sa panahon nga kami manguhit. Unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Beramax Capsule! Wa na'y langan-langan, tumar na sa Biramax Capsule! Ani ana ang sumpay sa atong istorya sa gugmang giahak Drama Edition. Kauban si Bernie Bitok-Bitok. Biramax Capsule ug Biramax Coffee. Kagabi katong kuan nag-host ko og kasal. Nakoy nakuha nga sa akong games ng usang ka misis. Ni Hunghong makasakuha. Tagaya kong Mr. og Biramax B. Awagig na nga ano mo na yung madam. Bata pa man na yung pila man na edad na yung bana. Pare-parehara po na mong edad 40 tahon. Insya nga, perminti mo ko na sa busy, sir. Tagay daw na siya Biramax, sir. Montong paguman sa kasal, timing kaya na ako gibit-bit sakyanan, tagaan ako Biramax Capsule. Perting lipayas, bana. Pati ang asawa, mas nalipay. Munang gingon, kung gusto mo na'y mahitabo, pag Biramax Capsule. Sa tinod anay lang, usa sa mga ingredients sa Biramax Capsule ng akong ganahan, kaning ginkgo biloba. Actually, kaning ginkgo biloba, di lang man siya ingon nga pampagahi. Gibutangan ni siya ginkgo biloba sa atong Biramax Capsule o Biramax Coffee. Kay kanimang gong ginkgo biloba, isa pod ni siya nga makatabang sa atong mga brain, sa atong mga utok. Labi na kanang sa memory, sa focus. Bagay kay ni sa atong mga pangunahuna. Takaning ginkgo biloba nga herbal, makareduce ni siya sa anxiety o depression. Usa sa mga dahilan mo na atong mga mister usahay, wa na murag muluyan na si Tiyoy bisag bata pa. Kay usahay within sa ilang kaugalingon na sila problema, na sila mga anxiety, na sila mga depression. Kaning ginkgo biloba usan ni sa sagol nga makatabang kanila. Ang ginkgo biloba pag yun maka-increase sa blood flow. Mao nang mugahi gayod kay gwapo ni siya sa mga ugat gagmay hantod sa dagko nga ugat. Ug aduna kini antioxidant properties. Nga kini mo'y makatabang kanato magpalig-on mga igala. Ug aduna po ni siya anti-inflammatory effects. Busa kani atong Biramax Capsule di lang ni siya pampagahi. Mugahi pa, mahimo pa kang kusgan, maboost pa imong immune system, healthy ka pa. Ang nakalamian ni kay herbal ni siya, FDA approved. Busa, tistingin na ninyo ang Biramax Capsule o Biramax Adult Coffee. Pwede sa babae, pwede sa lalaki. Di mo mabalaka. Walay side effect kini, kay herbal kini, FDA approved. Available lisa sa inyong pinakasuki ninyo nga mga tindahan o parmasya dool sa inyong lugar o mismo aning radio station na inyong gipaminawan. Pwede po mo nyo i-search sa Shopee or pwede po ko ninyo i-PM sa Bitok Bitok University Facebook page.
Busa testingin na, palit na! Og Biramax, Bira to the Max, adult coffee o adult herbal capsule. Brother Bernie, nay tabo na mo ni Carlo. Pwede ko kabalo ko unsay tinuod namo nga relasyon. Matod sa kong kinikanan, true love fates, mao akong gikutan. Di tao magdali, aron walay pagmahay. Muabot ra kuno ang tawong muhatag ka nato o kalipay. Asa naman to si Carlo, oy? Nahupas na ni nalanay na ni akong gibit-bit nga cake og ice cream. Oh. Ay, Carlo. Abi na ako di ka mo duty karon na. Oh. Nade ka diri? Nagtago-tago ko. Surprise. Uy, isa man ni? Naligay bit-bit nga cake og ice cream. Usay na birthday ni mo? Dili oy. Nakalimot na ka. Happy monthsary. 1 month na. Monthsary? 1 month na biya ito na hitabo. Katong imo kong gidala ba katong room nga dagan kay samin nga ang chinilas dili Paris. Mao ba? 1 month na dito. Mao galing yung kung sa mo nga happy monthsary. Pasensya kaayo kaganina bugnobi pa kay na nalanay na noon. Ang ice cream? Dili ang cake. Kabalo ka? Freshly baked biya gyud na. Ang cake. Dili ang ice cream. Kanang kajud lang divine. Salamat ha. Pero murag wa siguro ta nagkasinabot na. Say pasabot nimo. Kung mayong kaugman sari pasabot nag-uyab, di ba? Mao galing katong gabi na may nahitabo sa tuar. Pero nahitabo pero di man to ingon nga nag-uyab ta. Pero imo kong giayo-ayo. Naglisod galing kong lakaw ato, nagbakang-bakang galing ko ato. Gibali-bali ko nimo murag sinugba nga bangus. Nagkalaway-laway ang akong tibuok lawas. Tapos dili dito ingon nga uyab ta. Pasaylo ako pero katutanan tambal lang sa akong kauhaw. Ug tambal lang sa akong kamingaw sa akong uyab. Actually, pasaylo ako di bahin pero kagahapon lang yun. Nagbalik na mi sa akong uyab. Gusto daw siya magtuyok-tuyok sa city-city. Grabe miga, pamiga, pero iba kaya. Uy miga, halaga. Ana siya dinigong magtilaw-tilaw na. Halaga dinigong magtilaw-tilaw na. Ana siya dinigong magtilaw-tilaw na. Halaga dinigong
Brother Bernie! Wala ko din, wala nila. Brother Bernie, bitok-bitok. Nilipog si mo. Basta lagi. Pero dili ka hagay. Dagan niya taglima, dagan ko mapili. Mistisa mo rin na, yeah, I got the bag. Akong gisagol ang cake ug ang ice cream. Nakasibas ka. Daw gikumot-kumot. Ko na si mama. Ha? Sorry ma. Gihimong ribulto. Napaitan ng loob. Abi man ako na nami relasyon ato assuming rade ko. Mato pa niya tambalan dito sa iyang kamingaw sa iyang uyab. Og tuod man nagbalik na sila sa iyang uyab. Karon buran akong buang. Karon galikay-likay na siya nako. Gawnaw na nako karon nga manimalos ako tanang sultian iyang uyab nga naitabo sa moha pero gaduwa-duwa ko. Kung ako ba ng buhaton, mubalik ba si Carlo o muani ba sa sakua? Or musamot lang ang problema? Please sulti ko sa kong anging buhaton. Ayun na. Daghang salamat sa Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee og siyempre sa atong Biramax, Bira to the Max Adult Coffee and Biramax Adult Herbal Capsule. Kung gusto ninyo na may tabo, mag-Biramax. Daghang salamat sa atong mga radio station nga mga naminaw, Radio Servicio 94.3 na Sipit, Radyo Katribo Philippines 106.9 Butuan City, Partner Radio 94.9 Oroqueta City, 97.1 Mix FM Plaridel og 92.5 Mix FM Aluran og sa 100.7 Tambuli Infinite Radio Kidapawan, North Cotabato. Divine! Sus ka mo lagi mga babae pagbantay, lagi mo mga babae lagi. Isigurado sa ninyo kung unsa bagyo. Di tanawa, nag-assume ra ka nga nalay na itabo, automatic lugar na relasyon. So sayop gyud to. May tanag di ka maboro, so wa ka na boro sa ato, Divine. Well, Divine, kung sa imong plano nga gusto kay bulabog nimo iyahang igno nimo iyang uyab para manimalos ka. Unsa may imong gusto may tabo? Tama ka, unsa may imong objective? Gusto ka nga para tabla-tabla siya pon mabulagan? Pwede nimo na baton, sige mag-away sila ana. Pero di ko madili na assurance nga si Carlo moadto sa imuha kay imong gibulabog. Pero kung manabla lang ka, pero para na ako magud para unsa pa man. Kung imong tanawon partly salan man pug ka ngano man sad pod nga niuban ka. Ano man nimo gisiguro tanag giuna sa nimo ang relasyon aya din ka ni Koan. Ni open legs. O, de tanawa ron. Partly, salak yun na nimo pod. Ayaw na pamulabog. O sa pa may mong gusto, para may bawaan lang sa tanan. Mahimo lang mong sumsuman. Tang ending, di mangyapon ma-assurance nga si Carlo di mo padulong sa imo. Himuan ng lesson nga sayop na siya nga imong gibuhat. Okay? Pag-ampo lang nga di ka maboros. And next time, be careful. Tanawa sa unasa ang relasyon. Aya ng uban diha. Okay, daghang salamat. Overtime na sad ko. Ingat mo tanan. I love you all. Bye!